Buang ar ingon ni Edison gahapon. Kusog ka kuno pagwa ka diri libakon kaniya. Kusog ka kuno kay mo kaon. Nya maglisod kuno kani siya kuno maglisod kuno siya hurot kuno nya ikaw dali-dali on ra kuno nimo. O sige na. Ingna na. Walay pulos. Walay pulos. Kusga ingna walay pulos. Walay pulos. Bisag ako nang gibuhat ang tanan pero wala lang gihapon napuslan. Anong nangyari sa ating dalawa? Ingna mabuang ko sa Mabuang ka naman. dili. Ingna mabuang ko ani sa imuha. Mabuang ko ni si Muha. Asa man ka? Asa man ka? Kusog. Sige. Asa man ka? Asa? Dugay ra ko nag-asa pero wa lang gyapon ko niya sugta. Nya mulingi ta sa kamera. Ah! Ayo sa pagtuban. Mulingi lang ta ana sa kamera ka mga gamay lang na segundo kay editan ko tugtog. Mo pahiwi-hiwi bas naong umupa. Kuan pagka man na konsulti mulingi ang nga mo na mo tungkol tatong naong. Nya balik na pod paglingi nato sa imo antes ka pangutubag. Moingon ka na. Pagtarong diha. Sige, paglingi nako sa imo antes ka lang sulti. Lingi nako, sulti na. Ah! Pagtarong diha! Nagtarong man ko pero iya hamang gyapon kong gipinuangan Kinabuangan. Pagtarong ba? ang imong tubag. Seryoso ba? Sige. Seryoso Pantulo ba? ha. Pantulo nimong sulti ay kalimti seryoso ba? Sige. Seryoso ba? Ah. Seryoso bitaw ko sa iya ha. Pero wa man gyapon siya gusto sa kuha. Okay lang mo katawa kay kuan practice pa lang ni. Pang tulot nga pang upat nimong isulti. Mapakti karon. Mapakti karon. Nangyari. Pang lima na ni ron. Sunod muna. Suko na kahakay wa ta katarong agtubag ina. Kulang-kulang. Kulang-kulang. Balay pulos. Walay pulos. Suko ka ana ha sa final ha. Walay pulos. Mai sa imo dadun sa mental. May sa imo dadon sa mental. Mabuang ko ani sa imo. Mabuang ko ani sa imo ha. Mabuang ko ani sa imuha. Sunod. Ang sunod. May pangmuhawa. Dili di na mauwa na. May pangmalibang. Yaga-yaga ka ikaw ron akong patingon ron. May pangmalibang. Nya na Kita nakita. nag-urong sa kuan. Basi malimot ang gamay ra man ang sulti. Sakit diin gid mi nag-urong. May parang mental. Dili. Ay katong gibuhian ako niya. Uy, anak ko niya. O mabuang. Ah, mabuang. Mabuang ko niya. May pa. Ina tama na. Tama na. Nis, may Tama. bibili ka? Wa ay. Tama na kuno. Pero nangita man gyapon siya glaing. So, man na. Maotong practice pa lang to ha. Asa man ka? Bawal ang palpak. Dili Sige, ipos. pa. Mahapakti karon. Maumampod ng ingon niya sa kuha sa una. Pero wa man niya tumana. Nakakatawa ko. Kulang-kulang. Di mo balik mo. Maayo dadon ka sa mental. Maayo sa imo dadon sa mental. Maayo sa imo dadon sa mental. Nga ikaw gyapon amo biya. Mao na to naluhag nimong kamera. Dapat pag All city bizarre from your line. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pintu kanan. Na! ganto ba ba kaso? Oh, nakakamod lagi. Dili, pwede ka makita ni. Pakita lang sa camera, di ka makita. Kalaway sa bata mga galag ipitlok. Dili lang ako na lang ginawa mo. Dili lang ko. Dili lang. Gani. Manimo. Aw di mo uli. Bahala ka diha. Unya ako na lang isa jare. Oh, ikaw na lang. Mo sa ka mo sayaw.
Sayaw! Sayaw dira og bayot. Sige sayaw tanan. Babayot. May tugtog ko dira. DJ, Ako nang i-edit. Kita tanan. 1, 2, 3, go. Babayot. Babayot taman dahil may tugtog ko dira. 1, 2, 3, go. Babayot ka man di ay. Kumana. Grabe taas sa ato. Puno na na. Okay.